kita ni mo tambay ta Brad. Ay, manglihok ta oy. Di ta magtambay diri para madato ta. Kay di nila ni magtambay. May na ba madato ta pohon. Ikaw og madamag. Dunay mamama, dunay mamungi. Itay si Titambay. Magulang to nalong. Sila inom og kulapo. Ita pod. Ay tinuod oy. Tanawa. Bata pag edad. Pero gulang kay nawong. Sige inom. Purbida oy. Lain agud nimo. Mungunay magkanaka. Barkada ra man ta. Eh syalan ka ba oray? Igor ko nagsulti tinuod. Mo bitan atong buhaton sig inom kulapo. Kan kulating o kulasi. Kulapo og sting, nya kulapo og Pepsi. Syalan ka oray. Tinuod ay, makagulang to ni Kulapo. Ako gani, wapong pas mo, huwag na ang James Red. Pas mo na ko, mga nagkulapo Red. Ako noon, dili ko hilig inom. Parang na inom. Huboga, yun ako ay. Ay tinuod oy. Eh grabe kita yung inom. Makagulang sa nawong. Lihok ta oy. Dili ta padala sa atong gibate nga kaanyag. Mura sa tagwapo. Lihok ta. Di ta sig inom sig tambay dere. Syalan pa oray. At noon, yun na. Muna na ko ninyo, kay gigotom na ko. Una dito ay. Wala pa may katuma, kininar may napas mo. Una dito. Una lang dito. Di ko kakuyag sa magpakals karon. Bahala na ka diya. Kaya ito kamot. Ay, panganaan oy. Barkada kayo ta. Kung asan kaon, ato ta. Ay tinuod oy. Kung may ngana mo, ayaw. Di maayo na ngana nga mag-iyahay ta, mag-kamot. Barkada guta. Oy, kung mo adto, magay ka dito sa giringan mo nga pakas. Makita ang dadus ta kong cross. Atong pinakadako. Tana ay, gutom na kayo. Ato kung tumunta kong cross. Natana. Gutom kaya. Three hours later. Adi yabag na. Ganihap ta ng lakaw. Nagbian na tawa ang kinikita na kong cross. Udto pa matado Brad. Basta kita mo ni. Gabi anta, puti kapuya. Akong bugang di plasan, sing milaklay. Puti kapuya gyud, asam dakong cross re. Ay maog yun Brad. Pingaw lagi kay Brad. Eh kanay mong pilas. Tambali na nagpulbos. Kanang Johnson, Baby Colon. Ha, kay Brad. Ay dili na halang oron. Maugam na. Sige Brad, manglingkod sa ta Brad. Kay kapoy kayo barog. Sige Brad, manglingkod na lang ta. Kay kapoy kayo barog. Ha, Brad. Ay diha na sa mo Brad. Ug madugay kay ko. Uli lang mo kay mangihi ko. Kay on kay ko daghan kay kong nainom. Basig mabuto na kong pantong ni mahotang anso Brad. Alis ko Brad. Diha na mo. Bye-bye. Sige Brad, mag-amping ka. Ay kamoy pag-amping Brad. Wa lang sila masayo no way dakong krus ug way pakal. Ang tinuod sila akong himuong sumsuman. Ako silang unayon ug atangan. Lapaon ako ang ilang mga atay. Alin ako. Brad, asa matong kuyog? Nga, balik lagi. Muli na lang ta oy, pati gutuma. Pati pamahaw dre. Muli na lang ta oy. Tana oy. Summer Brad.
Tam lagi kami natay, Brad. Brad. Katul maning rapira. Kag may dahon. Kanon tamo. Brad. Sa manbag. Hindi ko mabalik din. Ay, gilinig ba, eh? Bahala na lang din ako. Uy, Brad! Sana, Brad. Ala ka, mamiyan mo. Nga, gikatlar man ko. Ay, ito ko biyahe, Brad. What? Tinuod doon. Pagulang tuod na kulapo. Ako gani. Huwag kong tambay. Tambay mo. Tinuod doon. Pagulang to. Vlog me! Ding? Ilang. Pailang. Tinuod doon. Pagulang tuod na kulapo. Ako gani. Huwag kong tambay ron. Maog mo ng James Red. Sige na mo kulapo. Tinuod ay. Ay, ako na nga. Hindi ko mainam. Hindi ko lagi inom. Ay, Tinuod yun. Pagulang yun tuod na kulapo. At tinuod ay. Pagulang tuod ni kulapo. Ako gani. Huwag kong pas mo. Murag na akong James Red. Katawa din ni James Red. Pasensya kayo kay nadugay mi. Gabian. Nagabian kami mga idol kay yun na kaon alaon na humag na city. Pating pakals mo busog kay mo tiyan. Salamat ni Ana Marie og ni Joshua nga nag-birthday karon. Then salamat sa naghanda. Happy birthday kayo, Tanan. happy birthday day. Birthday kayo ni Milito, Yoko. O sa igsoon ako nga si Ralph Vidolido. Advance, happy birthday ugma Brad. Happy birthday, Brad. Kanta. Ugma sa. Happy birthday, Rap. Yoko. Sige, tata. Ito, ready, Happy birthday to you. Birthday, Brad. Happy birthday yung mga idol. Advance Brad, happy birthday. Ang dapat nga, taga magtaas na kinabuhi sa itong Ginoo, Brad. Yeah, mag-andam-da. Nakisudan siya. Advance happy birthday ni Alimar. Alimar Yoko. Advance. Happy birthday sa Brad Alimar. Happy birthday sa Brad Alimar. Brad, happy birthday, Brad. Hinaot ko, Brad. Hinaot ko nga taga taas kinabuhi sa itong Ginoo, Brad. Og daghang ihawonong manok. Happy birthday to you. Pasensya na kayo mo, kay di mi ka shout out ron kay gabian mi nga. Busog kami, di mi ka busog ng kaaraw. Okay. Ang kwan, si kwan kay madulho. Kung gusto to ganun, magpa-shout out, leave a comment below. Hashtag Team Brad. And don't forget to subscribe. Thank you. Now, yeah. Stop me, I'm all the way up. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty.